Lisod na ba imong sitwasyon karon? Siguro mao nay nahitabo. Kay kung dili, wa siguro nimo ni gi-click. Sakto ra pud nga imong gi-click. Kay makatuna nato karon ang 5 ka butang nga dapat natong buhaton para mugaan ang atong kinabuhi. Daghan na kayo karon ang nagkalisod sa kinabuhi. Ang uban ni hayahay na. Ang uban pod ni surrender na. Mo nang ang atong buhaton ron kay katunan nato ang 5 practical tips para makuhaan ang bugat sa atong dughan ug para makontrol pod nato ang atong hunahuna og emosyon. Bisag gikapoy na ka sa imong kahimtang, pwede pa kang mag-bounce back. Samtang buhi pa ka, naa pa kay mabuhat. Timan ipirmi nga ang sitwasyon nimo dili permanente ngayon ana lang. Temporary lang na. That's the good news. Number 1, temporary lang na. Mao jud na isulod sa imong hunahuna nga ang tanang panghitabo, positibo man na o negatibo, magbag-o. It means, usahay magka-problema ta. Usahay, mo-okay na po ang atong kahimtang. Inaana ang dagan sa kinabuhi. Magbag-o ang tanang sitwasyon. Salig lang. Kapoy bitaw, basta na ay problema. Pero ang problema po ang hinungdan, kung nganong ligun ta. Kung nganong daghantag nakatunan. Number 2, kalma lang. Kabalo ko nga lisod mo kalma kung problemado ka. Pero kung di pod ka mo kalma, basig naon niya kay mabuhat nga mas muduot pa nimo sa kalisod. Sama gud sa ubang tawo, problemado sila. Nakiinom sila. Kaya abi nilag maunay solusyon sa problema. Ang uban nagdroga. Paghupas na sa kadyot nga kalipay, mas ni grabe pa noon ang problema. Aya ka mabuhat ana, pangutaan sa imong kaugalingon. Kung kana ba imong gipangbuhat, makasulbad ba na sa imong problema o dili? Kay kung dili, ayaw na buhata. Number 3, dawata ang nahitabo. Timan nga dili tanan makontrol nimo. Di nato matag-an kung unsay mahitabo sa ato. Munang ayaw pag-ampo nga mawala imong problema. Kay permi jud nga naay problemang moabot sa imo. Di ampo noon, natagaan kag kusog para makasukol ka sa mga problemang moabot. Kung di nimo dawaton ang mga nahitabo sa imong kinabuhi, maglisod kag move on. Ang problema dili parehog pagkaon nga pwedeng balibaran. Moabot ang problema bisag dili ka andam. Makuratan na lang ka. Isa ra jud imong mahimo. Dawaton. And then, solusyonan. Number 4, ayaw pagpundo sa bati nga sitwasyon. Kung naay nahitabong bati sa imong kinabuhi, pwede man ka mo pahuwaysa. Pwede man kang muhilak. Pero ayaw pagpundo dira. Embracing your feelings is an important part of managing emotions and healing. Dapat balanse lang. While you want to embrace your feelings, it's important to not set up a permanent place of residence in those feelings. At some point, you spend some time feeling them. And when you feel them start to recede, you get up and focus on something else. Pag-focus na dayon sa laing butang. Mga butang nga makapalipay nimo. Feel your feelings for a while. Then engage in a healthy coping mechanism like journaling, meditation, exercise, doing housework, doing work for your job, reading a book, watching some funny videos on social media, or just doing something that will take your mind off of those emotions for now. Kaya kung nakapokus lang ka sa negatibo, mas musamot imong gibati. So while it is important to feel your feelings, you want to do it in as much of a controlled fashion as you can, so you don't just crash and burn. Number 5, ayaw papildi sa imong problema. Lisod kayo ang kinabuhi. Usahay kapoy. Pero ako matambag sa imo, pakigstorya sa mga taong pareho nimong experience. Di man mo 100% parehong experience, but it can certainly be better. And remember, if you're thinking about hurting yourself or hurting someone else, kinahanglan na kang magpatabang sa mga professional. Kaya di na normal nga lihok. Ayaw kaulaw nga magpatabang. Para di mo abot ang adlaw, nga ikaw na mismo ang tabangon. Kaya nakulaps na ka sa kabugat sa imong dughan.